Samdan ang usa ka senior citizen human madumbuli ang gimanihon ining motorsiklo sa usa ka garbage truck. Ano ang report? Napiapi na ang dong niining garbage truck sa Barangay Tangki human madasmag sa kahoy sa Center Island sa may Dumlog Street alas 11 ganihang buntag. Base sa investigasyon sa Talisay City Traffic Police nga padung sa Barangay Tapol ang garbage truck nga puno og mga basura ug samtang nagsubay kini sa may Cebu South Coastal Road habig sa may Oldog Street nadumbulan niini ang usa ka motorsiklo nga gikang nagpagasolina. Gikan ni siya ang katong motor nagpatubil sa may Flying V. Tapos wa siya siya gabantay nga go signal nga na nya og go signal siyempre kusog yun ang padagan sa may SRP. So ang naigyo gina siya. Okay. Milihay unta ni ang one garbage truck pero di naman gyud mada kay duol naman na naigo siya. So paglihay niya diri po siya naigo sa Center Island. Diri magika sa tindahan ng gamotor. Nya nagpatubil dito. Paggawas ito padungan na dungan-dungan gi sila. Kalit kayo? Ang dump truck pre ako nakita, magpaka, igo na siya niya, tuyok. Nya, nakakumata na kay na may motor dito, ang tiguang gahapa. Tungod sa impact, samaran sa ulo ang 67 anyos nga si Danilo Ricky Ron, kinsa mo'y nagmaneho sa motorsiklo. So under observation pa siya, pero gikuha na siya CT scan o X-ray. Pero ang nagrabihan niya kay yang ulo. Samaran usab ang driver sa garbage truck nga si Jasper Labuca ug ang duha ka mga sakay niini nga mga truck boy nga sila si Andy Padillos ug Rinaldo Dacwa. Ang upat ka mga biktima parehong gidala sa tambalanan. Luan Merondina, Balitang Bisdak.